ang Ginoo maana ang kanila. Hinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya miadto si Jesus sa Jordan gikan sa Galilea aron magpabunyag ni Juan. Apan dili unta mabunyag kaniya si Juan. Siya miingon, ako ang angay mong bunyagan. Apan nganong ako naman hinuon ang magbunyag kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus. Pasagdi lang na mahitabo kini. Kay niining paagiha, makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa niuyon si Juan. Sa pagkamaman gayon ug bunyag kang Jesus, mihawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mikunsad daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinalangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Maigsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo.